presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama, kiniga po ninyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaiksunang mga kasama, awagong kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinadala sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga inan. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang ato magtatampo si Inan. Kini akong problema bahin ni sa reklamo sa among silingan ba tungod kay suod unta kay ming amigo ani sa una pero karon nagkabangi man gitaon mi ani niyang duha oy ug ngano na problema ko ani no inaniyaw na ko pagsugod ang mga pahitabo Pre, pre nan. Nakainom do pa kaadtong kanta na to nga nagjuit ang atong gipabuhatan nato og CD sa una? asa ba na to katong wa mahalin kato pre. ba? Nganong ganing wa tumahalin pre? Usa ka paghalin na to limtan blungag to nga. Silong. Pero nainom ka atong kanta pre. Nainom ka atong kanta ha? Oh, inom kayo. Pangkama award to. Ha? Pangkama award to. Ano kama man ha? Wag dito makuma. Kama, sige kataho na daw kama man kana ni. Kay basig may makadungog nga mga producer unya himo ang album ba. Buhatan lagi album pero puto album man giahak. Sige katulang lang. Sige katulang ka. Larga. Kataho dito kanta nga murag gikasal do ha. Larga. Kana. Larga Peter Dios. You give your hand to me. Kahan kata to, probida. Ito style ni mo eh. Nakahan ba kata? Ay, isa ba? Ato, ako kasawa na ipadunin. Ay, Inan! Ay, dai. Nga unsa man taon mo, nag-inom man mo diha nga hapit naman Semana Santa. Ako pa ninyo no, maghinulsol na mo daan para sa inyong mga sa. Parihas na mo do Pedro diha. Ay. Ikaw na kay 16, Inan! Ay, Naman 16, ikaw na aka! ayaw sa nag-ibulgar ako pre. Gusto na kong mahinulsol. Nangandam na kung akong magpinitensya ako. Kana, mao na. Ang problema lang kay Ito'y problema, Dro. nalimot man ko unsay akong sa. Ka. Wakil mo. Karaan. Bitaw. Nay, bitaw. Dai. Sa ato, pre, nalimot ka sa mga pahitabo ni mo sa una sa imong kinabuhi. Katong masaan ni mo kaniadto ba? Nga katong mga dancer mo gipangkamag, ha? Kalimot. Nalimot sa giglog ko, pre. Diba? Murag, na-delete man ang tanan. Delete, ay. Sayon rana, pre. Ma-recover na ni mo sa delete, na ang mga na-delete adto katong sa reformat rin mo imong utok. Ayaw lang, pre. Bitaw, ato yung format, pre, para may dumdum kasi mo masaka ni adto nga kapangayuan punto mo pasaylos Ginoo para limpyo na ka. Ayaw nang lagi. Ano naman? Kaya na-delete na. Ngita pa magkagsamo ko'y. Sa kamok taon na, naunsam taon kay.
Kaya kasamok din na Okay, mo. imong i-reformat. Nya, mo balik tong akong asawa. Milayas naman to. Una na lang, pre, nga hadlok kas imong asawa ka ni Adto. Mo nang hadlok ka nga mubalik siya. Balik na ito. Kumot-kumot kong tunglaw na ko to. Bisag, murag gikumot na tundaan. Huwag ka biya ka, Droy. May na makauna tamari. Aron kung manaway siya, awa na. Bawas na nang iya. Bawas na nang na. Kakait, magsinawayay na. Wake, merce. Huwag yan meron siya. Kaanimal, gid din tawhana. Uy, huwag yung respeto. Dahil nga ka dahil, yaw-yaw mo ka dahil. Kalakot. Ano kay? Nay, silingan nimong suod ka ni Adto. Karon imo ng suod nga kaaway. Ha? Bida, bastuson ito ka na. Nagdas ilang iro. Naali sa tuntungod, gipa ka, Diha, gipa, Dihagi-hagi pali. Sus. Bastusa to. Gahapon ako kabantay, anak. Nahibong kung anong daghan kayong hugaw sa iro sa tuntungkaran. Ay, nakitaan gid nako ang ila daing iro mahinungdan. Nga, ang saban? Asa ba ron? Napa sa tungod? Ha? Napa ba sa atong tungod? No, saban ko na. Napa sa tuntungod? Naapa tingali. Di ba? Ako tuon, be. Pwede din mahimo da. Pagtuon na to. Labayan na ang sugaw si Ro. Oy, inan! Hoy! Basig imong mahinaykan, ha? Ayaw panapat! Puspusira! Ay, hala, kanahan na ba ni tawhanag utos? Asa man kaning kanahan eh. Wa man din sa mong tungod. Sakpan pa dahil. Sus! Na! Ay nawa na ko maabti. Abtan pa na ko. Nya, maabta ba? Bungot sa ito, itong kanahan. Yahak. Uy! Unsam niya ko natumban. Ramo! Wait! Turay! Ordinin kanahan ay. Karong ka tawada ka? Rambo, unsa ba? Quiet! Daklon ta karon. Quiet ha? Oh, saba kayo. Tamayo, kinaday mo rin eh. May ganyan sa? At ito yung sa kamutungod tao ninyo, pakalibangon ang inyong iro, ha? Uy, Ano na magiging mo din eh, ha? Ano? sige, uyo rin mo. Ano ang ito ninyo pakalibangon ang inyong iro tungod yun sa amo, ha? O saman, huwag mo itong karan? Ano ang ito sa mga itong karan, be? Aron kami may manibaho o niya mo limpyo sa ugaw sa inyong iro. Shh, ay, nay, sultihan. Mamurang magkinsado. O natural, ha? Itruli. Natural kay dili man na maayo inyong ipuwataon. Yan, reklamo ka. Kiha, tubang. Okay ako! Mga tubang tas barangay ni. Hadlo ko, bisa kasa ba ta? Bitaw! Magtilag nanay ba ta? Magtilag nanay. Talik danay, di kayo tilak danay, ha? Talik danay, day. Bisag magtalik danay ba ta? Tubang ta, di ka magtilik danay! Sige, kiha, tubangon ka. Bisa kasa ba sa isi-isi? Mukiha ka, tubangon ka. Ha? Pwede mo sa duha lagi tawana, sila pa yung kahimog sayo, nga sila pa yung masuko, iso bagi kayo. Mao nga, wala ko pala biya itong mga dawa taon. May ato rin ko sa sa among barangay captain, aron ikiha sila. Kunya, may abot ang adlaw nga nakatubang na mi. Dong, awang naong sa iyang asawa. Pertikyong isuga. Ano adlaw ka? Iso pong naong ni mo, Ang saan man dong, inani ka ni. Kana, isog ka na, kana. Isog ka lang. Ayaw, sana, mura kang kaututunan na lang. Ay, kaamo, sige to. Sigahin mo mata, siga. Kung siga na yung mata niya, makita mo yung asawa, sigahin mo ayo. Siga po na mo, pasigahin mo. Sige, anak, day ha. Wa sa kay baw nga masiga panispustis veko ni akong mata. Kini ay. Kana, dong. Palabi na. Day, wag, ubon lang ka. Nisudlot mo gudi mo kalimutan. Uya, uy. Ikaw na lang, Pi. Ay, nana. Naabot na gyud. Nanaskap. Kapila namang gud ko makakita ni Yakap nga magdasiyas ilang iro. Unya adtos among tungod gud pakalibangon. Unya di ra ba nila hipuson ang hugaw sa iro? Di man na maayo ang ilang gibuhat kap no. Nga naman kap, amo din ang pagbuot. Nga pagbuot mara sa iro kung asa siya mo pagawas siyang hugaw. Aloy, hilom di ay. Sabay diya ikaw mo hilom.
Sulti lang na suya ka ba kay wa mo iro? Hala, wa bitaw may iro. Pero nami dragon. Gusto ko ibapaak na kas dragon? Gusto na. Vida, paglagkot gani karon, kitkiton ko nila misa na. Awa niya. Pahilom mo. Siya may pahilom makapay. Kay bisag wa siya pangutan ang mutingog lang kalit. Huwag batasan. Ikaw mo wa batasan, wa kay batasan. Ha? Ibong kinaiya, way batasan. Kahilas ba ni mo? Ako ay batasan? Ikaw! Naong palang daan ni mo, wa na'y batasan. Ang hilom lagi mo! Vida, maglagot gani ko. Kitkiton ko ng lamisa ba? Inang kitkita. Ayaw lang, Kap. Ayaw lang. Kaya di na may kakadut, ana. Di kakadut, ana. Magdisod naman gani kag-kit-kits ampaw ka na pagkakabisa. Hilom! Day, hilom lang, day. Ayaw lang patingog diya, o di ka pang tanong kapitan. Aramal di ay na. Allah, kasaba. Hilom! Ay, kasaba. Kitkitong ka ng suwang ni mong baog. Ikaw, Hilom lagi! Aw. Utro ka pa. Kitkiton ko ng iyo ni mong baog lang. Paminaw mo. Kinigin yung away, gamay rin eh. Inyo lang, munang ako'y kunyog pasok ha? Di ko gustong ma-stress. Mga palihog, behave. Sorry, Kap. Sa ako nang gingon kaningin yung away, gamay rin eh. Pero tungod sa inyo mga garbo, inyo lang gipadako. Dili na maayo eh. Hapit ng Semana Santa, panahon na nga maghinay-hinay na paghimas mo. Famous mo ka. Himas mo naman hinulsol di ay. Biyaan na nato nga atong mga sala o magbag-o na kita magpinasaylo. Ay, dili kay magdinom tanay. Gusto mong malangit? Gusto ko eh, kapoy nga. Kasi di gusto. Ikaw, stoy. Gusto ka malangit? Gusto, Kap. Ikaw dito. Gusto kayo, Kap. Wes, pag pinasaylo ay ka mo, huwag tangayin yung mga kasina, mga pagdumot o sa padiha. Kaya ang Ginoo nagtanaw ka nato, kaya kung kinsa ka itong dili makapasaylo sa ilang isikataw, dili usab pasayloon nga to sa Ginoo. ako, Kap. Nagsabot ba mo? Hoy! Kap, ako, walagi ko ni mo pangutana akon, makapasaylo ba ko? Sorry na limtan na. Usa ka man, Brihida. Gusto ka may biyerno? Kap. Gusto kayo, Kap. Sa! Usa di mong pangutana, Kap. Brihida, di man maminaw. Magdanghag man lang. Ingon ko, gusto ka bang maimpyerno? O dili taon, Kapoy. Kana na, Ramaday na. Itando ko na gyud. Okay. Sugod karon, wag tangan na ninyong inyong mga kasilo, mga kahiubos, mga kasuko. Kay ingana permi mo. Dapat dili kay mga silingan rab kuno magtinabangay. Kay kung dunay mahitabo ninyo, wala yung usa nga makatabang ninyo kundili kamurang managsilingan. Mao nga paghoy-hoy mo. Okay ba? Okay, Kap. Okay. Good. Very good. Sige, paglamanuhay mo. Ug mahimo paginaksanay mo. Kay hapit ng Holy Week. Panahon na sa pagpinasayloay. Maminaw mo ha. Naipaghimuon nga tradisyon sa mga Katoliko karong Semana Santa o kanamo kanang gitawag og sinakulo usa ka pasundayag sa kaagi giunsa pagsakit o pagkabanhaw sa atong Ginoo. So nagkinahanglan tag mga tao. Nakadungog mo alang sa muda sa mga papel sa atong sinakulo sama sa Ginoo. Ako, Kap. Di pang hambog, Kap. Ako dahil sa Ginoo kay testa mo, tepain sa unas tablado. Ako, Kap. Kay Master Kikwana. May Kikwana, Kap. Ako, Kap, kay tepail. Sige. Ano na lang na. Ikaw dito, ikaw mao'y muda sa papel sa Ginoo. O ikaw inan, napa may bakante. Ikaw na lay das Hudiyo, Sabot kayo. Okay na kawa na, Kap. Okay. Okay kayo, Kap. Pasensya ka na inan, ha? Saan ako may napilihan mamay mong Ginoo. Saan mas angayan mo kung himo. Mas angayan kung himo Ginoo. Kiso dagway, no? Sorry, ha? Ako'y napilian.
Okay ra, prendido gabi na. Okay. Siya mo ay gipili. Kay sip-sip man siya sa kapitan. Ay, saba. Ay, saba ba ay, tinuod man na. Buti ha, aron man ay gupot ba? Si Dido gyud ang nagdataon sa papel sa Ginoo. Wag ako may gidaan sa Dio. Surtiha lagi na ako. Nya niabot ang adlaw sa Birris Santo. Nagsugo ng sinakulo. Okay. Kompleto ng tanan, ha? Inyong mga costume raman. Ha? Ang midas Ginoo, nakailis na. Kailis na ko, Kap. Kini. Good. Maunay artista. Uy, ama, Dio, nakailis na. Ready na may kap, ready na kayo. Good, Asal good, punalo very ako, good. dan kopi kayo. Uy, kangayan pa ini mo inan. Ay, mo costume na, aray na. Ug sa imong bangas. Kini. O, pagkahudiyo, gini mo. Ready ho, tawag yun. Salamat kayo kap. Paminaw mo, ha, huy. Okay. Ikan diri, magpasaan ka dido sa cross samtang magsunod nimo ang mga hudiyo. Nya. Nya ikaw na'y bahala nga mo acting, ha? Masukamod ka. Basta kay acting yun. Looy kayo sa Kristo na imong actingon, ha? Eh, dadon naman ka dito sa Kalbaryo. Ngadto ba sa adto ka dito ilansang sa cross. Mao nga acting yung maayo, ha? Okay. Acting yun, do. Sa'yo na nag-Kap. Sige, Hinahinay naglakaw, do. Para dugay mo. sige, pwesto na mo. Dong, Ay, day. picture sa... Ang ngayaan na ni mo nagdaan ng hudiyo dong. Uy, nga sa diyo pag hindi mong naon sa tinuod na hudiyo. Ikay dahil sa uban dayo. Kani, Ayaw, Hirudiya akali- ka, hirudiya. Sige. Ikaw sa una, pisto dito dapita eh. Sige. Salamat kayo da. Okay kayo? Okay kayo. Ayun na niya. Tayo sabi. Lisngarga silang. Hilis nga gid diha. Waki mercy. Okay na. Pisto na ko. Alatigo mo to ara ha. Lagi. Taka lang kag butang. Tora, kita na ko. Pero time pa oy ngano man nang latigo man na imonda. Ang uban lagi mga kauban ni mga hudiyo, bangkaw lagi og espada ilanda imo latigo. Adi, palain ko na hindi. Ang espada skillet raw. Naa sa di ay. Sige dong akong videohan ha. Giday. Kaya akong i-post nga ikaw mo'y nagda sa papel sa hudiyo. Ay, kini. Good luck dong. Thank you, Dai. Unya, sa di magsugo ng sinakulo, nanamis karsada. Ang samtang napasaan sa iparidido taos cross. Kami namin sa iyang luyo. Unya, kay Hudiyo lagi ta. Ngayon kay ko. Mga latiguhon ginakong Ginoo. Samaan ay. Gini po! Agay! Sara. Agay! Hinay lang yung lakaw, do. Hinay lang. Para dugay tababot sunahan. Ay! Agay! Tinuod ni Agay! Hinay lang lagi. Hinay ba? Agay! Sakit ha! Bitaw hinay lakaw kay hinayon sa nako. Ay, sige, reklamo. Bati ang gibati ni Kristo samtang nagpasan siya sa cross. Sige. Nang mayo, gisakitan siya. Ha? Wa man siguro. Igo na siya ni utong sa manin. Utong lang. Utong. Ay, lagi. Reklamo lagi, bida. Sige. Alakaw, mga duhak lakang. Ana, usa. Duhap. Duhap lakang ni mo. Mau ni magkibo ni mo, ha? Ge, lakang na saan. Usa, duhap. Sige, bakit ni mo? Ha? Paay. Usag tunga lang. Iniktikang ni mo. Usag tunga. Kana. Tikang. Sukarap lagi ka. Sukarap sa mata. Sakit na kayo. Nangablos yung buko-buko. Salamat ka. Pakuyo ka. Unsama ka. Suka na ni mo. Kuskon man ni mo. Sakit kayo. Tikay ka usadong. Tikay ka usadong. Sige, kana. Isang tiil. Dapat. Bagay na! Sige, Bagay na! Mga problema
nga taon, kikiha kong dido, kikituyo ko nung ako taon. Nga, kusog kayo ko nung akong bunal, kay kusog ko nung kayo, kay galagot ko niya. Hinayar man to, kada tikang do, tikang bunal man na yun. Unya, kinanglan man ko nga, latiguhan ko siya, kay siya man sa ang mga ginoo, naam na script, nga suko rin siya. Di kaya noon ko. So, amin na ako, magpreso ba ko ani, nga, sinakulo man to among gibuhat. O so, kung kamoy pasultihon, inan. Good morning, Ate Pres. Good morning, ma'am. Good morning. Ate Jinjen. Good morning, Ate Jinjen. Good morning, Kuya Alan. Good morning sa mga mama nga permi kang nipalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy permi ang mga bata niya para sa mga dagko. Ayaw mo kalimot palit sad mo Don Pepe Dark Chocolate. O yung ugom-ugom mo kuno mo lingaw o Yema Special o Diamond Yema. Unya palit mo kay Crunchy ang tasty fish cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Thank you kayo. Salamat kay Ate Jinjen. Usa tarang mga bata ha. Kinahanglan inom gyud mo Don Pepe Tablia. Mo the best na to imnon. Mga bata pa doon mo eskwelahan, inom gyud mo ana kay para masud sa inyong utok ang ato ang mga klase kay ang inyong pag-inom sa Don Pepe Tablia dindot kay na kay dali nga maka-absorb og klase lesson ang inyong mga anak tungod kay kuan kanang taas mang energy lagsik nas mga bata, makalagsik, makaayo sa utok, makaayo sa padlawas nato. Nya kabong nga dagko na ang inyong kanon ang tasty fish cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Ate Pres, Okay, ang sendo na to karong adlaw. si Dudong Ina Ate Pres. Inan. Kuan si Dudong Ina Ate Pres kanang salbahe. Nga naman. Naamo gi sinakulo ay kontra sila pre. Amigo ni sila iyahang silingan. Karon nakakontra tungod kay ang iro siya silingan bisag asa lalibag adto yung tao dito sa iya may tukaran. Karon gihusay sila sa kapitan. Kinala mag-uni mo. Karon si Bernie Santo doon natin sinakulong moon. Kuan kanang ana amora ni kanang interaction mao siguro mabadabam. Adil interaction ba kanang murag magbuhaton ang kaagi sa Ginoo buhaton ba? Reenactment mao ni siya. Reenactment mao ni siya passion. Mao na. Si Dido may naw yun. Si Dido si Ingol gyud si Inan ako lida kay artista ko si Pael. Pael kisa to tay Pael. Pael na tutor. Katawa si Jinjin sa interaction no. Reenactment mao na day. Onya si Bulales gyud si Dido nga ako lang kay ako lay das Ginoo deporte lipayang inan si inan kay may pagdumot pa natin pres paglakaw-lakaw dito sa daan natin pres kada duha kalaka bundalag bayo kada usa ihapdong usa duha nya itog kanibutiil ana las taas pag ana gyud taas bundalan so karat Taon oy. Hanggaw ginis inna no. Idagin ni inan. Unya, nagsumbagay to, nadugay. Ay, nagsumbagay. Sukol mo Ginoo. Abiba sa mga tao. Kana, diya, ma'am. Sukol Ginoo, sukol. Kana may Ginoo, sukol ko diyo. Hastang gubuta. Nagkinihayin na sa balik, Ate Pres. Mao ni, saon lang kuno niya. Kiham siya balik. Ay, pasayluan. Mga kinang hinanggaw rin mo dito, Pres. Lagi, pero gisakitan, mag-iulog tao to. Libang kag balik tao buko-buko. Ang gusok sa buko-buko, balik. Ay, luoy kayo, bunalag kusog kayo, pero tigor to Ate Pres. Nyagi bunalag sa espada. Mao ni nga nagkakinihaay gud sila Ate Pres. Katong di mo kung Ginoo din sa San Roque mambaling gulyat. May kay dito man ko gipadot pas cross wala man maglakaw. Awa kay interaction Wala may reenactment. Pero kanang pag alas 12 udto si aning Iking Gutierrez, daan naman may daan sa cross. Wala pa man may maglakaw, pero na maglakaw sa dalan, wala man. Giun sa kay Ginoo? City Palabras din San Roque. Lalo di kay Judas. Ha? Ang gihimong sa kong kilid sila si kanang aning Santi Perez. Kinsa ka nito Tiago. Si Tiago sila mo yung katong duha ka kawatan o sinami. Wala may udiyo kay kanang kuan man kanang nagdupa naman.
Apan mao lagi pa kagabi eh. Ilak yun ang script. Nangitan mami gwapo na yung mga bata ang ginuoy nakabuhi. Sino nakabuhi? Pep, ano yung pambit no liyan? Lucas 9, versikulo 23. Ug mingon siya sa tanan, kung may buot musunod ka nako, kinanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon, magpasan siyang krus sa tanang adlaw ug magsunod ka nako. Eksakto kini nga buhat ni Dido nagpasan sa krus no. Oh, apan si sa tingani mo gulat adili ko mo Dido. Inan ko. Nya si Dido, Kami Ginoo. O ikaw mo yung inan, kiningking mo diri nga, magdumili siyang kaugalingon, murag wala ni matok man sa imo, kay ang imong paglatigo niya, doon naman kay gihambin nga pagdumot. Dili bitaw. Wala ka matakdo dire, no? Kay kingo man diri nga, magdumili sa iyang kaugalingon sa ato pa, unsay imong mga gusto, unsay imong ipadaplin. Magdumili imong isurrender dito, so, ang kaning nato mga magkinihaay sila ang kapitan raw sa mga ilang direktor sa ilang kuan ipahusay na niya Iwasaya na kap ikaw rin nakita na ang kapitan may mga direktor na pananglitan og sa husay unya magkita na dito doon na ba kay pagdumot sa pagbunal nimo apan matupan mo kasunod naman kaskuan kasunod naman ka-script kada dohaktikan kuno ba bunal man kasunod naman kay na nga dapat ugapay best actor ikaw may best actor ikay best actor imo magituman ako or ang katong gibunal mo na dili ikaw gimo mga gasunod mga ka-script wa magagibot na dito nga hinaya pagbunal wa kusog yun kay may gibuhat sa subagol katong Passion of Christ makita mo to nato nga katong galing shooting nga nasamad gyud ang tinuon ni na buko-buko ni Jim Cabalsia to katong gidas Ginoo natinuod gito nga katong pagbira gyud na igog gyud nada gyud ang unod tinuod gyud to dugay siya nakabalik atong shooting kay gipakita man to sa the making gud ato dugay siya kabalik shooting kay tinuod gyud nga nalagkat ang unod siyang buko-buko nya giingnan mo siya ni Mel Gibson nga ikay padadoon ako ani pero ayaw na gyud lying role wa na gyud na siya pelikula ron gibayran na siya sakto ni Mel Gibson kay pwede madako ang kita to mao Jim Cabalsim siguro nang may ko gadaan na tanawa nahugyud to reality nga di na gyud nausab gyud siya bam ato nga kuan time nausab gyud siya katong gada sa katong gada sa yawa katong gada bata kuan to sa ETS to siya dito siya mo to Ginoo pero adtong higayon na nga nakita niya Jim Cabalsi pag shooting nakukuan gid siya nga Ginoo gyud ang nakita balik sa Katolik Katoliko siya may gimilagruhan nindo so maayo sad nga salamat sa katong nag-acting sa Ginoo nga maayo pagkadala pod niya maayo kay na may nakaagni nga nag-usap siyang kaugalingon no pero karon kaning kabuang nila nga binunalay kaning kabaghuan karon lahi naman ano man mga bayot ilan sa cross ano gisinggitan bitaw ko gulyat gakos kini mga bayot ilan sa cross bumingon man nila nga joke managan ta ana karon singgiti ko Pedro sige mga bayot sa dagan yung lansa salamat mo na kating tulumanon Kung ako ang puzzle, Tihon.